Oh, sige na, kagin sa mana. Dili na mo ah. Kanina. Kagin sa mana. Hindi lagi ni. Karinji? Manita mo ka. Te, asan si Kwan, te? Te Shirley. O, kagin sa mana. Kang? Aw. Secretary. Ako nakabunot sa iya ha. Merry Christmas. Ikaw, ako nakabunot sa imo ha. Merry Christmas. Okay. Ano mag-inom? O niya, asa ka rin mo na yung J? Asa pa yung mukha ko? Di ba na-change kayo ko? Ako kabunutan. Muna mo hatagan. Aman tong Jawa na Joshua. Jawa. Joshua! Wow! Asa ka daw? Aliwang, aliwang. Oh, diyan ako. Dahil daw. Haladong. Haladong. Mahal-mahal ko ni kamay. Babajing. Dali, sayal. Sayal. Elizabeth, sayal ba? Sayal. Diyan. Ya, anang. Ikaw na ba? Oh, sige, sige. Oh, unsa ba yung case story nimo? I love you. Na Merry Christmas. Merry Christmas. Yes, yes, yes. Ang tubag man. Thank you gani. Wala, unsa mo na? Oo. Hinay-hinay kasi niya mabuak. Uy, bulok. Wala, nabuak, Jud. Wala oy. Buko may nagpis na ni. Yaw na, mabuak na na. Sayang sunod wang. Tuyo kay magtagi diri puro plastic. Ang imo wang isabi na nakuha nimo wang. Barbie kay gumot. Ang imo man, kinsa man imo? Wang, kuha mo ni wang. Ayaw kasi yan nagbuhat kay sayang layo 45. Wang, ang imo ah, pitay mo. Diba? Pag magtagay ta dili na plastic. Pitay mo wang. Oh, ay mo, pita. Je, dili na. Anak. Dili na ka mag-plastic tagay. Oh, sakto na kay nangabuak dre kay Ang mga hubog. tagay. Mga hubog mo di Dili ana ba. magtagay ra na ayaw ra ewan ko magpalagay. Nawa na kay leseng gid. Ila ka naging mo to ta. Ano pangalan ko? Ika naging mo to man. Buta na tong pangalan. Wala na kailas sila. Kana. Kinsa nakapulot ka wang. Di, siwawang may. Joshua, Kingston? Ha? Kingston? Oh, Oh, si Kingston. Sige, Kingston. Ah, Kingston. Oh, sige. Unsa may cake nimo? Merry Christmas. Ikaw po. Okay, okay. Ikaw kay Kingston. Ganito, Merry Christmas daw. Kakin sa ka? Analin? Unsa yung cake story nimo kadalin? Merry Christmas. Ay, ikaw, oy. Merry Christmas. Lo, thank you. Usa naman eh. Thank you very much. Oh, ikaw isa. Oh, Merry Christmas. Kay mong mama. oh, istorya, Merry Christmas. Oh, ako ni Claro rin yan. Mga Tabalo ka. Mi, wala mo, mi, kisa na ko mi. Dito na. Sa jama. Hi Jim guri. Okay, di. Di, okay, di. Hi, Te. Di. Oh, say di. Hi, Te. Di. Yung very good. Te, si Tite. Tete lang na ko tayo. Ugma na daw imuha kay wala siya kapalit. Ah, sila manang, laman lang. Ikaw, Te. Ah, naman rin na. Oh, ikaw. Oh. Ah, naman rin na. Sa kahidi na, kahidi. Na? Ten. Oy, Hatag, isay ko na bulutan. ham sin kaklag. Dili, ikaw ba? Kisay mo na bulutan sa imuha. Oh, naroon kayo na kayo diyo. Oh, kinsa yung kayo diyo. Oh, unsa yung istorya niyo? Isay mo na punatan. Kinsa man? Asan ang Tete? Oo, dari na. Oy, Oh, asan ang kinsa man? Ang imo, kamay imo. Kamay mo, yatag. Kinsa man nagata? Kinsa nagata ka na? Tinaro ko pre, mo anda. Ano dito lang sa kapisan? Hotel gali pagdawat niya ayak kung gatag. Hoy, Ten. Imong gift ba ihatag sa imong nabulutan? Pagbate mo Merry Christmas no sa. Ha? Plato. Sulod nabuak ra. Wala kong sani. Ayaw. Tupperware. Ayaw. Ayaw. Wala may siliti. Kinsa naman to? Di, kinsa naman to? Kinsa naman to? Mana kay magana. Ano, kumanaw kang tititis. Dili ka natagaan ka. Nang, pangita sa imo Andre nang. Di ba pangita mo sa mo, kinsa kaupot ba? Sa mo nabulutan. Nabulutan. Oh, sige, yatag. Yatag, sa gira. Yatag. Oh, sige na. Sige, yatag.